Ang kamutis mo ay natawhan sa akong mga ginikanan. Sinanay huling nga sobra sa 90 na ang panuigon dito na tao sa lungsod sa Puro nga naa sa usa sa tulo ka isla sa kamutis. Ang akong tatay tiyong nga naipanaw na dito mataw sa Tudela, siling ang lungsod sa Puro. Niantong high school pa ko, mamugos gyud ko pagbakasyon sa kamutis matag summer. Usahay musakay ko sa bangka nga dito magdungguan sa tulay sa Mandawi. Ang bangka murag gamay nga barko nga dunay katig. Ginama ni sa kahoy ug dunay katig nga sama kadagko sa truso. Pero mula nat og 5 ka oras ang pagbiyahe paingon sa kamutis. Ang kasagaran adto ko musakay sa dagkong pump boat nga adto magdungguan sa siyudad sa Danao. Ang pump boat duha ngadto sa 3 ra ka oras paingon sa Puro. Kaniadto nga wa pay mga resort sa San Francisco, ang pump boat adto modunggo sa Puro nga mao say murag kapital sa kamutis niadto. Usahay kunay taga San Fran nga musakay sa pump boat, muhangyo ni sa timonel nga ipadipig ang pump boat sa baybayon aron siya muambak balag nagmabasa. Dito ko na sinati sa Santiago Bay nga dunay puti kayo nga bus. Kausa ni dipig ani ang pump boat sa Santiago kay naay ni naog. Lapad kayo ang puti nga baybayon sa unahan, makita nimo ang kapilya. Sa high school, usa sa akong nahimong classmate mao si Fe Masamayor. Itumon ni siya og may pagkakulong ang buhok. Mao di nga itumon siya kay taga Santiago man siya. Sige kaligo sa dagat. Tinaw kayo ang tubig sa dagat sa Santiago. Tungod kay puti man ang bas niini. Si Fe ni panaw na. Naminyo siya og Amerikano ug nakapuyo sa Amerika, pero nagka-cancer siya. Sa dihang nituybo na ang mga resort sa Santiago, iya kong gipatabang sa PR sa resort nga gitukod sa iyang igsuon. Dugay na to nga panahon. Karon nakabuelo na ang turismo sa Maong Dapit. Sayang nga wa na si Fe.